and at the same time, unang adlaw sa ordinaryong panahon. Ang atong pagsaulog sa pista sa pagbunyag kang Hesus, usahay makapatingala ka nato. Nga ang bunyag mao man ang paghugas sa sala, aron kita nga muhawas gikan sa tubig sa bunyag, makabaton og malinis og bag-o nga kinabuhi diha ni Kristo. Apan ginahanglanon ba nga si Kristo magpabunyag? Nga wala man siya'y sala. Sa pagbabunyag sa atong Ginoong Hesukristo o gibunyagan siya ni Juan dito sa suba sa Jordan, kini nagtimaan sa pagkamapaubsanon na Hesus gikan sa iyong pagpuyo dito sa kalangitan siya Diyos apan nagpakaubos siyang kaugalingon ug nahimong tao sama kanato. O kini gideklarar gihapon sa tingog gikan sa kalangitan ang tingog sa Amahan nga nagingon, ikaw maong pinangga kong anak, nahimot ang pag-ayo kanimo. Gipaila si Jesus gato sa mga katawhan nga siya mao ang anak sa Diyos nga Amahan. Sa pagpabunyag sa atong Ginoong Hesukristo, wala siya'y personal nga sala. Apan sa laing bahin, naay gitawag nga, kay noambit man siya sa atong tawhanong kinaiya, noambit siya sa atong gitawag nga, communitarian sin. Nga sa iyang pagmatuto sa iyang tawhanon nga kinabuhi, pagpuyo dito sa Nazaret, dili gayud kalikayan, nga sa ilang pagtrabaho, pagsustento sa ilang pamilya, ang suhol nga ilang madawat sayod kita kung unsa ang mga tao sa Nazaret na away maayo gikan sa Nazaret, nakaambit siya ni ana nga pamaagi ug sa laing bahin pagayod, nakaambit siya sa katilingbanon nga sala tungod kay siya mismo misagol kanato ug giabagan niya ang sala sa katilingban, ang sala sa tibuok kalibutan, o kini iyang gihugasan dito sa suba sa Jordan, aron nga kita nga iyang gitubos makabaton usab og bag-o malinis nga kinabuhi. O nga siya mismo miagi niyang bunyag aron nga ang tubig mamahimong malinis usab og kita nga musunod kaniya niining kalinis nga tubig, makabaton kita og bag-ong pagkatao diha ni Kristo. Makaambit kita sa iyang pagkabalaan, makaambit kita sa iyang pagka-Diyos. Mga kaigsunan, niining adlawa magsugod na kita usab sa pagduyog sa atong Ginoong Hesukristo diha sa iyang serbisyo publiko. Og niining pagiha ipahiluna nato ang atong kaugalingon nga usa sa mga gialagaran sa atong Ginoong Hesukristo aron nga kita human makikiusa sa atong Ginoong Hesukristo sama nga si Jesus nagigamit sa atong pagkatao, kita makaambit usab sa iyang pagka-Diyos kung nunot gayud kita nga mosunod kaniya dili lamang sa pulong kundili sa buhat ug ihalad nato atong kagalingon nga instrumento sa iyang nagpadayon nga pagluwas kanatong tanan. Manindog kita alang sa pangamuyo sa katilingban.